Anaa sa 27 ang samdan kung asa lima niini ang kritikal dihang misangko sa disgrasya ang fireworks disposal sa mga otoridad sa Zamboanga City. Dugang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara sa maong iap 19 ang mga personahe sa PNP, BFP, PCG ug Philippine Marines. Samtang 8 ang sibilyan nga nasamdan atol sa pagbusikad. Samtang pipila ka kabalayan sab ang naguba epekto sa pagbusikad. Sa CCTV footage sa usa ka residente sa Zamboanga City, makita ang pagkaguba sa PisoNet unit niini sa iyang balay diyang nabati ang kusog nga pagbusikad. Sa laing kuha, nakuratan sab ang mga residente sa gawas sa panimalay gumikan sab sa maong pagbuto. Makita sab ni ining video sa laing residente ang kadako sa aso atol sa pagbusikad. Sumala sa kapulisan, kini human misangko sa disgrasya ang gipahigayong fireworks disposal sa mga otoridad sa Zone 2 Barangay Kabatangan, Zamboanga City pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Gumikan sa hitabo, samdan ang 19 ka mga miyembro sa disposal team nga gilangkuban sa PNP, BFP, PCG ug Philippine Marines nga gilayong ipatambalan sa ospital kung asa lima niini ang kritikal. Dunasay natalang 8 ka mga sibilyan ang nasamdan sa hitabo o gidala sab sa ospital. Usa na dinhi ang 15 anyos nga anak nga babae ni Myra Aquino nga residente sa maong barangay. Sumala niya, nasamad ang ulo sa iyang anak diyang nahagbungan kini og bahin sa kisame sa balay samtang natulog. Nabagsakan siya ng kesame siguro at saka ng mga salamin na sa bintana. Kasi sobrang lakas ng pasabog, tumama sa bubong namin. Tapos natutulog yung anak ko sa kwarto, hinila na lang ng tatay, yun may sugat na. Sa kuwasab sa CCTV sa usa ka balay duol sa lugar, makita ang pag-uyog sa glass wall atol sa pagbuto. Nangabuwak sab ang mga salamin ni ining tindahan, lakip mga gamit sa kusina ni Maribel Hatiko nga nagapuyo nga nalang sa 200 metros ang gilayon gikan sa pagbusikad. Okay lang sa amin yung mga maliliit kay alam namin pikulo lang. Tapos bigla lang man yung naglakas. Na maraming sira dito sa amin, sir. Paano? Kanselado sab ang enrollment registration sa usa ka tungaan sa Barangay Kabatangan diyang nangatagak ang kisame og mga gamit sa 5 ka mga classrooms niini gumikan sa pagbusikad. Malungkot kasi nag-uumpisa pa lang ang eskwelahan, ito na nangyari. Saan kami ngayon, papaano kami ngayon, kasi ang school facilities, ito ang pinaka-importante. Sumala sa Police Regional Office 9, aksidente kuno ang nahitabo kung asa dunay premature detonation diyang gihimo ang fireworks disposal. According to the Reco 9 na ginawa nila yung safety procedures lahat and protocol. The first and the second hole na ginawa nila is dinotonate nila, dinispose nila 48 kilometers from Zamboanga City. But this time, dahil dun sa Marquez, sa area, nabasa na ito, tapos nainitan, so yung urgency niya, masyado na siyang sensitive. According to him, masyado na siyang sensitive. That's why they need to detonate it. Kasi napakadelikado na yung transport, yung risk ng pag-transport nito. Sumala nila, giila nila ang lugar nga luwas alang sa himuong procedure apan. And they identified that place as safe place. Kaso nga lang, yung procedure na sinasabi natin, mayroong kasing aksidente nangyari. And that is premature detonations. Very evidently, lahat ng disposal team natin na disgrasya. Dunasay pasabot ang PRO9 sa hulagway nga mikatag sa social media nga gilinya lang o gitabunan og sagbot ang mga gitapok nga mga pabuto. Kung nakita natin sa mga pictures na nakakalat, hilera siya, dahan-dahan sana dapat to consider it as low explosives. No? Binasa nila. But according also to the team na babasain tapos kung sakali man yung area na yon, pwede rin siya talagang puputok. Pag-iwan nila doon sa area na yon. Kahit basa yan, pwede pa rin niyang puputok. Sa karon nagpahigayon na og profiling ang Zamboanga City LGU alang sa mga nasamdan sa insidente. Lakip mga kabalayan nga nangaguba alang sa ihatag nga tabang. Cover sila man profile and provide them with the family food packs. Ano na makakasa di ila? Because uno del mga ayuda ta dali local government amo el financial assistance. So depende na extent of damages del mga kasa. Nagpadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad. So we beg for your indulgence and
Rest assured that our regional director is ensuring the facilitation of all help that we can give to the victims, as well as the investigation is underway. If there is a criminal or civil liability, will be identified after the investigations. Rest assured that we will implement such. Ang maong mga pagbuto, mao ang gipangkumpiska gikan sa usa ka bodega sa pabuto nga mibusikad niadtong June 29 kung asa 5 ang namatay ug kapin 30 ang nasamdan. Sara gibutyag sab sa PRO9 nga ang mao mga pabuto mao na kuno to ang last batch sa mga pabuto nga gidispose sa mga otoridad. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.